Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bag-ong bayani. Sumpayan ta karon ang suwatampo nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Oliver. Nakalarga gyud ko og Jeddah, Saudi Arabia. Kauban gihapon ako si Bai Jam. Apan wa na mi makauban tungod kay managlahi man ang among employer. Nahimo na kong suod kahigala si Bai Kaloy, laing company driver nga akong kauban sa usa-usab ka Bisaya. Nakailasab na ako si Ma'am Bella. Nibati ko kaibog niya. Apan imposible alag nako nga mahimo siyang hinikukma kay unsa ragod ko. Apan nakalitan ko sa diyang si Ma'am Bella mismo mo'y nangita og unang move aron makauyab gud mi. Nagkarelasyon gud mi. Gani niabot mi og usa ka tuig nga puno sa kabalipayon. Pero sama sa uban nga relasyon sa sinugdanan radi ay malipayon. Gipanghambog na unta nako siya sa akong kinikanan sa Pinas. Apan nausab siya. Hangtod nga pinaagi ni Bai Kaloy, ako nasaran ang hinungdan sa iyang dako na kausaban. Gusto ko ra untang taguon, apan mura na ko mubuto sa kasakit na sa akong palatiyas. Unsa na may plano ni Moron para natong duha, Bila? Naunsa ka? Ngano ka, Oliver? Di mo ka klaro nga kung ipangutanan nimo? Unsa ba na klaro nimo? Ang banga sa rabo? Unsa man tay nasukan mo nako ha, Oliver? Gusto lang nga imong tuganan sa tinuod, Bila. Kung unsa ni mga chismis nga kung naibawan. Nga namoy sikretong gitago nako ni Mr. Jamil. Wa, Oliver. O ayaw ko pugsa sa pagpatugan kay wa ko'y gitago ni mo sekreto. Sakit na kay kundukan. Ayaw tang kugbuanga. Kung ipatugas, Bila, puros dinay. Ispisuhag bakak bay hanay. Di hilabuan sa bakak ko ni Mambila bay Oliver. Plano mang tanak ko nga seryoso na ko siya, bay. Ipanghambog na gurutan ako siyang papa. Discourage sa maninon ko. Naarag na ni mo bay. Basta kay nakaila na ka og unsa di siyang klasiha sa pagkababay. Mayaman akong sugamaka nini. Sa kamalasag yun. Panidi lang bay. Basin pa daig makonsensya og mag-usab. Bay Kaloy. Nagpadaan ako kwarta, ma. Gikuha na nimo sa remittance center, ma. Dong Oliver, nakuha na. Salamat gid kaayo dong ha. Ay lipay in taon kayong imong amahan kay wagid ko numin nimo pasagdi. Kutobs kong mahimo diri, ma. Maningkamot lang yun ko. Salamat in taon kaayo dong Oliver. Di ko magpasagad diha ninyo, ma. Kanaibawag yun ko og unsa ang kalisod diha sa ato. Mr. Oliver, is there any problem?
Sir Jamil, there's a gossip scattered here that there is something special between you and my girlfriend Bella. What is the real score behind it, sir? It's nonsense. You're just wasting your time, you know? Oh, We're just friends. Nothing more, nothing less. Excuse me. wanyan ko na. Nagparehas lang silang duhog si Bella. Sultihan ko baka aslas mama ug papa bahin sa kong personal nga problema din sa Saudi bay, no? Aw, sultihin na lang bay. Disod sa kayo og di na lang pud nimo sila pahibawon sa tinuod. Ay, wala mo kasabot ang sitwasyon karon namo ni Bella. Ako pa nimo, kung di naman lang gani mong duha magkasinabtan hay bay, ay pag magbuwag na lang gid mo sa tarong. Oh, Bitaw, pagbuwag na lang mo eh. Puslan man nga, di na mo magkasinabot pa. dili bay. Tungod kay gimahal ako sa Bella. Di na ko kaya nga magbuwag mi bay kaloy. Wa gid kasalig nako, no? Imo mong yung gisunggal og pangutana si Sir Jamil? Giklaro lang nako unsa gyud tinuod. Kay di lagi ko gusto nga magdahom sa wa. Pes may pag magbuwag ta. Huwag ko makasabot sa kong kipati na itong hikayo na Priscilla. Murikalit lang nga may migisi sa akong kasing-kasing. Bila, usa gyud nga imo ha. Pakalitan mo sa tanim mo. Wala ko makauyon ang batasan ni mo, Oliver. Insecured ka nga wa kas lugar. Mahal talang kay ka. Ug dili ko gusto nga mawa ka nako. Di ko gusto nga mahitabo pag-usap sa kong kinabuhi nga gibiyaan ko sa babae nga akong gihigugma. Wa na magitingali pagbati nga rin ako sa Bella. Di naman siya kamaong musabot. Nga, maong nagsilos ko. Kana tungod kay gimahal na ko siya. Sumayangin akong buhaton. Unsa man. Nagbuwag yun mo ni Bella, bay Oliver. Bay kaloy. Bay. Bay, bay. Ano sa punta? Babae nga way klaro, imong hilakan? Uy, di na deserve ni mo bay, uy. Sakit mo kayo sa kusaon ako, bay. Magpangumot man yun ang akong kasing-kasing. Sa kasakit. Kalimti si Bella, bay. Dawata ang kamatuoran nga, wa na mo. Move on na lang. Wala yung maayo ni mong buhaton. Sa'yo na ka musulti, anak, kay di magod ikaw ang nahimutang dos kong dapit, bay. Ah, praktikal mo ko, bay. Di mo ko magpakabuang og babae nga sa akong tanaw. Ego ra kong gikalingawan. Oh, bay kaloy. Forgive and forget, bay Oliver. Sakit. Pertig yung sakita, bay. May lang taganing ikamatay, bay. Oh, bay Oliver, uy!
Ba, inay. Hello, Dong, Oliver. Maayo kay nanawag ka. Ma, nanawag ko kay... Huot kay nga kundugan. Nagbuwag mi sa akong uyab diri, ma. Ay, pastilan. Ayaw intahon pa daan ang pagbati, Dong. Sakita ni mapakyastas gugma, oy. Nahitabo na sa dako tong gipasakitan kong aya. Sadang nibiya siya nako og wa na gyud pakita nako, ma. Dong, dawata na lang gud ang kamatuoran nga dili gid ka mo may gilatid sa inyong kapalaran ng babayhana. Gimahal ko siya, ma. Gigugma na ko sa Bella. Tuod di ay, na ako'y ibalita ni mo, Dong. Unsa man na, ma? Nagkita mi ni Aya sa usa ka department store din his ato. Unsa? Binuang. Tinuod lagi. Hindi na siya, Dong. Nabalik na si Aya. O iyang gipaila nga rin namo ni Papa nimo ang among apo. Ang inyong anak ni Aya. Usa ka batang babae, Dong. Ay pagkaliwata lagi nimo, Dong Oliver. Si mama ba binuang nga lang ko nimo, eh. Tinuod lagi. O, Dong. Daga pahangtod karon si Aya. Unsa to, ma? Babay ang among anak nga gipakataw ni Aya? Tinuod bitaw ka ba? Tinuod ka? Ay ulagi, Dong. O gipasabot namin ni Aya bahin sa iyang pagpalayo. Ay nahiubos ko no siya nimo kay feeling ko no niya maski palabi pa ko no nimo ang imong ambisyon. Ma, wa ko makasabot sa akong gibatiron, ma. Kalit nga napapas ang tanan ako mga problema din, hiwa. Kung mauna bay, angay ka nga malipay kay wa mo lang dam ha. Naday inahan ug anak nga nagpaabot nimo, bay. Sagol nga akong gibati karon bay kaloy. Kinsa may pilion nimo? Si Mambila nga binuangan ra ka. Bitaw, ang tinod nalipay ko, pero silang bahin, makagul sa doon naon. Ang ako lang, og igorang gipalaom na itong Aya sila si mama ug papa. Unsa man say makuha niya kun mupalaom ra siya bay, di ba? Gusto juga, bay kaloy. Kumusta man ka, Oliver? Okay na. Hinahinay na kong gidawat ang kamaturan. Nga dili ka para ko, kundili alang giday ka sa Arabo. Oliver, Arabo giday makalipay nimo. Dili ako. lahi ramang gid uy. Kay kalit man na siyang nausab ti rin ako. Mao ba? Di po nagaba ang tawagan na, no? Bila? Lain ako ti mo, Oliver. Di na day ko ni mo, love. Ambot lang uroy ni mo, Bila. Bawi asa ka ko gikan ni Jamil, pe. Anong bawi umat nung kunote ka? Imo mo kong iapil-apil sa imong kahugawan, Bila.
Nagtuog di ay si Bella nga dako gyud kaayo ko gugma niya ug nga kampante siya nga ako siyang dawaton sa tanang hikayon, Priscilla. Mga kasama atong sundan ugma ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Oliver dinining atong tulumanon. Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas miingon. Hangtod sa sunod ikayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.